Mayang adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Ozamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi. Kini na usab si Father Jesse Langga makatud kaninyo sa pamalandong kanong adlaw. Adlaw karon nga Martes sunod sa ikanapulog unom nga semana sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan Hulyo 20, 2021. Mga igsoon ng ebanghelyo nga atong pamalandungan atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Samtang nakigsulti pa si Jesus ngadto sa katawhan, miabot ang iyang inahan ug mga igsuong lalaki. Nagtindog sila didto sa gawas ug buot makigsulti kaniya. Unya, usa sa mga tao didto miingon kaniya, ang imong inahan ug mga igsuon atua sa gawas ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsuon. Unya, gitudlo niya ang iyang mga tinun-an ug miingon, tan-awa, kini sila mao ang akong inahan ug akong mga igsuon. Kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga tuwa sa langit mao ang akong inahan ug mga igsuon. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo mayong buntag kaninyong tanan. Dunay pangutana. Usa bagyoy tinuod nga kahulugan sa pagkabalaan. Nimo ni usa ka pangutana no sa usa ka young spiritual aspirant no ngadto sa iyang spiritual father. Kana bang wala kay sala no? Ya layo ka sa dautan, mao ba na ang pagkabalaan? Matud pa no nining batan-on. Ang spiritual father miingon ngadto sa batan-on, dili ra no, dili ra. Kay ang tinuod nga kabalaan consist in union with God no. Ang tinuod nga kabalaan kanang imong kahiusahan ngadto sa amahan. Well, pwede tingalitang mudugang sa pangutana sa maong batan-on. Unsa may buot pasabot no sa pakighiusa kon union with God. Ug unsaon man nato nga makabot no kana nga maong estado no sa pagpuyo sa kinabuhi. Kung tan-aw nato pag-ayo ang mga kinabuhi sa mga balaang lalaki ug babayi, sa mga santo diya sa atong simbahan, latas sa daghan nga mga katuigan no sulod sa istorya ug sa kasaysayan sa simbahan. We will come to realize no in general no nga ang nakapausaban no nilang tanan so ang common denominator nilang tanan mao gyud ni no nga adlaw-adlaw no ug tibuok nilang kinabuhi, they were so consumed with doing God's will no. Tubag sa pangutana ba no unsaon nato nga ma-achieve kining pakighiusa no pakigdugtong sa amahan sama sa mga karaan no nga mga tao, sa mga balaang mga tao sa kasaysayan sa atong simbahan. Wala sila lain nga gipuy-an sulod sa ilang mga kinabuhi. Gawas sa pagtuman o pagbuhat kanunay no ug sa gusto no ug sa desire na no nga muhimo gyud no sa kabubut-on sa amahan. Ug ang ilang inadlaw-adlaw nga striving no, constant striving sa pagbuhat sa pagtuman sa kabubut-on sa Dios nakapahimo nilang usa ngadto sa amahan, ngadto sa Ginoo. Dinhi niining maong puntuha mga igsuon. Klaro kaayo kon unsay pundasyon no o kanang solid ground no nga ilang gibaruga no, pundasyon silang kinabuhi. Ang pulong sa Dios. For example no, diha sa ebanghelyo, klaro kaayo ang giingon sa Ginoo no. Dihang nangadto no ngadto sa iya ang iyang inahan no, mga igsuong lalaki. No? Well, musaydoy ta gamay no kani nga teksto mo ni kasagaran gamiton sa uban nga mga sekta to teach nga mat natud pa sa ilang panudlo no nga dunay mga igsuon si Jesus no pero actually no ang original nga translation of the text no the gospel text nagtumong man no sa Greek man no adelphoi no ang gigamit nga term no a plural term nga nagkahulugan no sa in English og mga relative nga mga lalaki but not necessarily no nga igsuon biologically ni Jesus. It could have been
igagaw o paryente ni Jesus, no? And it's the same term, no? Morang gigamit, no? So dili gyud basihan nga kanang gipaingon diha sa ebanghelyo litra por litra igsuon biologically ni Jesus. Balik ta sa pamalandong. Diha sa ebanghelyo kinsa may pangutanan niya, kinsa bay akong inahan o kinsa bay akong mga igsuon? O iyang gituy-od ang iyang mga kamot to teach everyone present, no, dito sa sinagoga nga ang iyang mga igsuon o inahan sila nga naghimo sa kabubuton sa amahan og kanunay nga naningkamot no sa pagtuman niini sa ilang mga kinabuhi. Anyone who does the will of my Father in heaven is mother and brother to me and sister to me. Mao ni ang gingon sa Ginoo. Sa ato pa there is kanabang the will of the Father, no, is not merely kanang nakadepende, no, sa bloodline, no. Dili ra ni tungod sa dugo nga nalaytay, no, sa kinabuhi sa tao. Labi na gyud ni Jesus kun dili, no, deep inside him, no, in his kanang sa iyahang kinatibuk-an nakamarka ng daan ang kabubuton sa amahan nga mo'y iyang tumanon, mga igsoon. Mo'y iyang tumanon, no. Well, klaro na nato, no? Klaro na nato. Ang kabalaan di ay mga igsuon kanang makighius, kanang makita nato ang atong kaugalingon nga nahiusa sa amahan. Unsaon man nato nga mahimong usata sa amahan, wala lain kundi ang kanunay nga pagbuhat sa kabubuton niya, no, sa amahan. O pagpaningkamot adlaw-adlaw, no, sa pagpadayon sa paghimo sa iyang gitumong o gibuot, no, sa kalibutan. Well, example, no, sa may example, no, niining maong paghimo, no, sa tumong ug tuyo sa Ginoo, sa iyang will, no, sa iyang kabubuton alang sa tibuok kalibutan. Dihay usa ka istorya mahitungod sa ka katekista nga nangutana sa iyang mga estudyante. Ingon siya, kanusa ba nato maingon nga ang kagabhion natapos na niya, misugod na ang kabuntago, no? Kanusa kuno makaingon ta ba, no? When exactly, kanusa exactly, no, nga makaingon ta nga natapos na ang gabi niya, buntag na. Usa ining iyang mga estudyante miingon, teacher, kun mulabay na ang alas 12 sa tungang gabi, ingon ang katekista, sayop, no? Unya daw na ilaing nga mitubag, no, sa pangutana, miingon ang maong bata, no, miingon ang maong estudyante, teacher, kun mutuktughaok na ang mga manok sa kadlawon, pasabot buntag na, teacher. Apan miingon na sab ang katekista, no, nga sayop gyapon. Og nagdugan pagpangutana ang mga bata nga to sa ilang teacher, ang katekista. Ano sa man di ay teacher? Og ang katekista miingon, no, ngadto sa mga estudyante. Matapos na ang kagabhion ug musugod na ang kabuntagon, kun matagtaw nga atong ikatagbo, ato nang isipon nga atong mga igsuon. Kung dili nato kini mahimo, matod pa sa maong teacher, ang kalibutan magpabilin nga anaa sa kangit-ngit sa kagabhion. Ingon si teacher. Well, dinhe, no, nato makita ang tubag sa pangutana, sabay kabubuton sa Ginoo. Well, klaro kayong gigamit ni Jesus nga term sa ebanghelyo, brother, sister, and mother, no? Relative, no? Suod, no? Kapamilya. Sa unsang paagi nato mahimo og matuman ang kabubuton sa Dios Amahan, matawag ta ni Jesus nga iyang mga igsuon, iyang mga ginikanan, iyang mga paryente, iyang mga suod kaayo nga mga higala. Only when we begin to treat each other as brothers and sisters and mothers, ang matag-usa nato magtinagdanay samang pagtagad, no, ni Jesus ngadto sa amahan ngadto diya isip anak. Kana bang pagtagad nga dili bunga sa selfishness, kundi sa pagtagad nga tinuray paghigugma nga angay ug haom ngadto sa tawo, no, nga imong ikahibalag. Balik ko na ko mga igsoon, karong adlaw gitudluan ta sa ebanghelyo, pahinumduman ta, no, nga sa kinabuhi di ay ang tinuod nga kabalaan kanang mahiusa ta, no, sa amahan. Yung saon nga ma-achieve nato kanang kahiusahan sa amahan, pinaagi lamang sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Ug usa sa mga example nga makabuhat ta sa iyang kabubuton, kana bang maningkamo ta adlaw-adlaw sa atong kinabuhi nga mag-isipay, no, mag-isipay nga mga managsuon. Usara, no, ka managsuon tungod usara man ang atong amahan.
And we strive to take care of each other as brothers, as sisters, as relatives, as friends, no? Yun na mga igsoon. Ya tingali ng panahon na, no, nga mga magkasuod na ta pag-ayo, malipay pag-ayo ang Ginoo. Og sure gyud ko nga maduol kayo taniya og labaw sa tanan mabalaan ta sama niya. Igsoon, dinhi na lang kukuto apan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong tuguti uno ko sa pagtimbaya ninyong tanan. Labi na sa mga naminaw karon ug walay puas nga nagsuporta sa atong pamalandong adlaw-adlaw diha sa atong mga radyo ug sa atong mga telebisyon. Maayong adlaw, maayong buntag kaninyong tanan. Ako sab nga greetings no sa mga nag-follow sa atong Facebook page ug nag-subscribe sa atong YouTube channel. Salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta. Greetings na ko no sa atong mga YouTube kanang viewers no labi na nila diha ni Sir Joel Aclao, sila si Ma'am Marife Ladion, si Ma'am Julien, no? Ladion. Si Ma'am Helen Acompañado, Ma'am Evelyn de Gracia, og nilang tanan no nga kanunay gud nga mutan-aw diha sa YouTube. Dili na tingali na si Camille Sablan no. Taga Baliangaw nang mutan-aw pod sa tuang YouTube channel. O, sa ato ang Facebook page no naa diha sila sa pandalaga si pamilya ni Mami Lisel Bungabong ug Kuya Julius Bungabong no. Good morning yo tanan diha ug tanan nga mutan-aw, mo share no, sa atong Sibya no. Ako nang i-greet po nung ako ang classmate sa high school no si Ariel no. Unabia no nga share po ni og maminaw po ni sa atong pamalandong no. Classmate mi sa high school no. Anping diha do no og mayong buntag kanimo nimo diha no o sa imong pamilya. Akong greetings sa tanan nga nagaminaw pod karon sa nagkalain-laing mga dapit no. Labi na dinhi sa atong parokya sa Bañadero no dinhi sa Santa Teresita ngadto sa mga kapilya nasakop niini labi na gyud sa kapilya sa Mintireng no sa ato ang kapitan diha no si Kapitan Reniel Asok ug sa ato ang barangay health worker at the same time ato ang chapel president no si Ma'am Ima Filipino. Maayong buntag ninyo diha no ang mga taga Mintireng. Akong greetings sa tanan nga mga naminaw karon og madungog sa makadungog sa atong Sibya. Dili na nako ma-memorize yung mga ngalan no pero ako lang i-greet yun mo no kay kabalo mo kung naminaw mo karon no katong mga nagisingisi diha tungod kay wala ko kaila nya gusto mong magpag-greet nako pero wala man ko kaila ninyo so good morning nyo diha o salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta ang Dios man no nakabalo ang Ginoo nga kamo kanunay naningkamot no nga makahatag sa inyong panahon ug higayon alang ni ining pamalandong nya nagkaningkamot po nga mutabang sa atong istasyon no ang DXDD. Special greetings nako sa mga naminaw karon sa ilang tagsa-tagsa ka mga balay no ang pamilya ni Sir Alan ug Ma'am Chris Lubitania, sa pamilya ni Ma'am Benny ug Sir Dado Canunio, sa pamilya ni Tatay Ben ug Nanay Rafaelia Estose, sa pamilya ni Kuya Archie ug Angel Banjala no, sa pamilya ni Paridar Darrell o Grixen Estose po diha sa Bungbong no silang mga anak no, sa pamilya ni Lingling Cañete Alfaro no diha sa Bungbong, sa pamilya ni Nanay Rosie Maghanoy no diha no sa Bungbong no, pamilya sa tong kapitan ni Bungbong no ni atong minister po no si Kapitan Joel Bacco sa pamilya. Good morning nyo diha no Kap no, morning nyo diha no, sa pamilya ni Nanay Helenovo sa diha sa Pañadero uban siyang mga kauban sa balay no, sa pamilya ni Ate Lady og Dr. Lady og Kuya Aldrin Perez ban silang mga anak no si Alriana kung kinugos no, dayon si Paula o si Jap no, dayon sa pamilya ni Paridudong Tumata og siyang asawang si Ate Arlene no, good morning nyo diha no sa Kabatuan o sa ilang mga silingan no, pamilya de Los Santos no diha, pamilya Takan, Mides, pamilya Oringot no, good morning nyo diha no, sa pamilya ni Sir Ayan ug Ma'am Jen Viluso diha sa Ulario Village, so silang anak ng si RJ, may adlaw mimuntag niya diha no. Sa pamilya ni Pari Oscar Arivalo diha sa Calabayan, sa pamilya ni Rodel og Emma Alamilio diha sa Bañadero Sulod, sa pamilya ni Nanay Grace Pangan sa Aristan Village, sa pamilya ni Kuya Richard og Ati Faith Pation sa Pulot, sa pamilya ni Kuya Sani og Ati Marites Waminal diha sa Lamaan, sa pamilya pud ni kuan no ni ato ang Vice Mayor no si Vice Mayor Baby Neri dinhi sige simba no din sa parokyano nato din sa parokya sa Santa Teresita. May adlaw may muntag kaniyong tanan. Mga igsoon dinhi na lang ko kutob no ayong kalimot nga ang maayong balita nga mao ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, malandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa pulong ni Hesus sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang mga dahon dili gayud malaya og timpo sa ting bunga mamunga siyag maayong mga bunga igsuon ugma na usab uban sa pangamas atong mahal nga inahan Santa Maria nga gitawag sa mga misamiston ug ang birhan sa kuta
Ang Dios magpanalangin unta kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Anyway, akong ipaapas din ninyo, no? Ayaw yung taon mong kalimot, no? Gampo na mong mga pare nga karon, no? Hangtod karon niya kami sa paingon sa tunga-tunga sa among pagpamalandong, no? Sa retreat, no? Tinuig na mong paghimuon aron magkapamalandong o magkaampo. Iampo po ninyo, no? Og ang kalampusan, no? Na nining maong retreat. Daghan kayong salamat ug maayong buntag.